Unsa may makaluwas nato, ang kalipay o ang pag-antos? Sige. Unsay makaluwas nato, kana bang kalipay o pag-antos? Hinay pa man kayo. Sige, ato yung kusgon. Unsay makaluwas nato, ang kalipay o ang pag-antos? Ayan, very good. Mura naman mong nasuko. Unsa maroy inyong gipangita nga inyo yung pangitaon nga makupta ninyo kada adlaw, kalipay o pag-antos? Kusga. Mga yawan-on mo. Ang makaluwas, pag-antos. Unya ang gipangita, kalipay. Sa unang pagbasa, bisan ang Ginoo ba nga miluwas nato, matod pa sa atong unang pagbasa, akong pagbuot nga ang manluluwas nga mao si Kristo mag-antos siyag maayo. Kay na ang Ginoo mismo sa iyang wisdom kahibaw siya nga kanang kalipay mao ginay makapaimpierno nato kung di ta magmatngon. Kung magsigit ag pangitag kalipay, maimpierno kita. Og maunay nahitabo ni Adan og ni Eva didto sa paraiso, ang lugar sa kalipay, nangita pagid sila laing kalipay ug unsa man tong kalipaya, ang gidili sa Ginoo ilang gitilawan. Lingi ay mong tupad ing na di ka kusog musupak sa Ginoo, ing na kano di na di ka kusog musupak. Sama nang gidili sa Ginoo ang pagkasuko, anger, kanang pagyaw-yaw og mga sakit nga pulong, labi na gid ng balikas, gidili sa Ginoo kanang pagpamakak, kanang pagpangaway, pagdumot, kanang kahakog, kanang kalaway, labi na ng premarital sex, kabit-kabit, homosexuality, gidili gina. Sige, kumusta man mo ron? Siging supak sa gidili o siging sunod sa gisugo sa Ginoo? Supak sa gidili o sunod sa gisugo? Kasagaran nato kusog kayong musupak sa gidili o niya lagi, kusog mo buhat sa gidili, kusog mo supak sa gisugo. Nay atong style. Nagtuo manggod ta nga malipay na ganita, luwas na ta. Sa tinud-anay, ang pagpangita sa kalipay maunay tuburan sa tanang kasakit sa atong kinabuhi. Basta magsigit ag pangitag kalipay. Kung ang asawa magsigig pangitag kalipay siyang bana, musangko gina nga mahiubos siya kay ang iyang bana di man makalipay niya. Kung ang bana sad magsigig pangitag kalipay siyang asawa, musangko gyud nga magyaw-yaw na kang banaha ka kay kanang imong asawa di gid na makalipay nimo as you expect her to make you happy. Kung magsige mong pangita og kalipay diris pare, musangko gyud mo nga magyaw-yaw kay kining pari di gid ni makalipay ninyo totally. Labaw na mo og mangita jud og kalipay gikan ninyo, mahiubos gyud ko kay bisan ganis pagpalit og slot galisod mo hatag. Pila ra man ang 100 pesos oy sa atong sitiyo pero wa gyud mahurot dayon ngano man og mo na akong basihanan ba, oy disappointed ko. Ang Tinuod di ay nga tuburan sa kalipay nga Dios nun, maode ay ang pag-antos nga mapaubsanon. Kanang gitawag og kupa sa pag-antos matud pang Kristo. Gusto mong malipay nako dito sa akong himaya sa langit? Imna ninyo ang kupas pag-antos. Pabunyag mo sa bunyag sa kamatayo nako sa cross. Ayaw na mo pag-expect asa mo lingkod. Ako bang tuo, ako bang wa, di na mao'y importante. Kay kani masagong position of authority,
murag atong hunahuna makalipay nato, no? Nay, 43,000 man tingali to ang nidagan ros lain-laing posisyon sa atong katilingban, gikas pagka senador hangtod sa pagka sana yung hanala? Board member. 43,000. Unya ang pilion ra kuno ana nga mga posisyon nga bakante na ra kuno mga 18,000 man tingali tibok Pilipinas. Nya 43,000 ang nangambisyon. Unsa ilang gibuhat karon para makalingkod kasagaran, away gyud, away, siging away. Siging dinautay kay nagtuo manggud ta nga kun makalingkod na ka sa posisyon, lipay na ka. Dili oy, matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglan kang mahimong sulugoon sa tanan. Mao man sa naron ang ilang mga bakba, magsige man sa ingon sulugoon kami. Istoryahe. Unsa may mga pipila ka timailhan nga sila tinuod natong leader, ang number 1 gyud kanang ang ilang track record, ang ilang backgrounds kinabuhi ato yung masubay nga muantos para sa ilang mga constituents. Kana bang kamaong muantos para sa ilang isig ka Filipino? Pasabot wa sila magpadato silang kaugalingon, wa sila magpanindot sa ilang mga posisyon, mga possessions, wa mo daghan ang ilang kwarta, ang ilang bahandi, wa mo daghan, wa mo nindot ang ilang mga balay o mga sakyanan o mga alahas, kung dili ang ninindot ang ilang gialagaran nga munisipyo, nga sa pa na yung alagaran, nga probinsya, ang ilang gialagaran nga sa nas Congress, kaning distrito, o mga senador, ang ilang mga balaod nga gipanday, pulos makaayos katawhan, dili makadaot, mausang naas Congress, ug sa executive, ang mga desisyon sa pag-implement sa atong balaod, pulos gyud makahatag og kalipay, labi na gyud mga nanag-antos sa mga gigutom, sa mga kabos o sa mga gipangligsan niining injustisyas katilingban. No, ato nang subayon, lingi ay mong tupad, ing nananakay nakitan, kanang kusog kay mo antos. Makakita ganitag ni asinsog maayo ang ilang personal nga kinabuhi, unya ang ilan ditong gialagaran, bati lang gyapon kaayo, bati ang karsada, bati ang mga working atmosphere, daghang mga unemployed, why developments kaayo, hunongon ta na nagpili oy. No? Mausad ming mga pari, koreksyonisad mi, dali ra kay na mailhan ninyo ang pari, kasagaran namo pobre man gid mi pagsud, jutay ra man kay mga 5% ra ang nisod sa seminaryo nga mga dato, tinud-an na lang gina 95% na agid mi sa average or below average nga kahimtang kinabuhi. Inigtan-aw ninyo, inigkapari namo, nanindot na kayong amo mga balay, dangdot na kayong amo mga sakyanan, dagko na kayong migyuta, palihog, pahinomdomi mi padre, alagari in town ang mga kabos. Haron amo na sang ipamaligya ang among sakyanan, ang among mga balay, among mga condominiums, og naaman pananglitan, among ibaligya, kay mao man di ay ni ang sugo ni Kristo, magantos para sa uban. No? Anong mura mamugluya kay ignaw? Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si kaning sulat ngadto sa mga Hebreo, mga lectors dili ni siya ingnon sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo, kay matud pas atong mga scholars Bible, way klaro o kinsa gigasuwat aning sulat sa mga Hebreo. Kuan ra gyud na siya sulat ngadto sa mga Hebreo, pasal pa kombinisyon ni sa tanang mga pamalandong sa mga magsusulat sa Biblia. Unsa may gisuwat diri, ang atong pangulong pari makalig-on sa atong pagtuo. Ngano man kay kining pangulong pari, kining atong gitawag nga high priest or manluluwas, nagantos
og nagpakamatay aron ta maluwas. Unya kay nagantos man siya og nagpakamatay aron ta maluwas, makasabot siya sa atong mga kahuyangan, makasabot siya sa atong mga pag-antos. So ang leader di ang tinud-anay kanang makasabot sa imong pag-antos. Ang ato rong mga leader sa gobyerno o sa simbahan, nakasabot ba kahas pag-antos sa atong mga katawhan karon? Na nasa bago na kong nabasahan, nanira na sad ang usa ka kompanya diha sa o ni cut off ang usa ka kompanya sa ato dihang MIPSA bato, na nasa mga around 300 ka mga employees nga nawad-an sa trabaho. Nasa ni sulti nako pader murag kami 50% sa among kaning kuan kapital ibalhin sa laing nasod niya, mga 900 siguro sa among mga workers wa na say trabaho. Hastilan pag-antos ka na, kining kamahal karon sa palaliton, kining kamahal sa mga kaniniang gasolina, bayronon, mahal kaayo, kakuwang sa mga trabaho, kakuwang sa sweldo, wala na ikapa-ospital, wala na ikapa-eskwela. Nibati ba kaha ang ato aning mga leader sa gobyerno o sa simbahan? Kanindot unta kung mubati sa pag-antos. No? Kining atong si TUMM, tag 100 pesos ra gid ni, para ni ato narong itukod og balay para sa ato mga kabus kaing pamilya dinhi sa atong parokya. Naanay mga 100 kapin nga nang-apply, ang ato rang kuhaon 61 kay mo equal sa akong edad nga 61. I hope makakuanta ni mupalit mo anang tag 100 kung nibati mo sa pag-antos aning ato mga kaigsuonan. Ang ato aning target kanang 61, ang ato anang main standard kinahanglan nga pamilya sila nga nagpuyo sa balay nga busluton o gubaon kaayo, unya pamilya sila. Isikan priority nato kana mga single individuals nga bati og balay. Unahon gid nato ang pamilya, na ay mga anak, na ay ginikanan, unya nagpuyo sa balay nga busluton kaayo. Last year 60 rato kabalay atong target kay mo equal sa akong edad nga 60. Pero ang atong nabuhat, thanks be to God, ninyo mga CTO buyers, nakapahimo tag 90 kabalay last year. Wow! 90 kabalay. Di na sila matuan sa uwan, inig-uwan, ang ilang bungbong ligo na, ang ilang salog ligo na sad. Pwede na sila maghimog bata, din ang mabungkag. Mabungkag ba na ighimos bata? Ingon sila, linog man kuno na, mukasuwayan. Linog. Karon 61 ang atong target. Nya sobra 100 ang nang-apply. Ambot makaabot ba kata 61? Kung nibati mo sa mga pag-antos, nini palit mo og slot nga si TUMM 100 pesos. Ang atos ang kumbinto hapit na mahuman is BF Dag ang atong gibaligya diha. Sa pagkakaron ang atong halin 41,479 ka slots, naapay 18,521 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Pasabot nahuman na nila ang ilang trabaho, pero dili ni mahalin og hurot atong slots. Wap ata kabayad kasagaran nila. Luoy kaayo. Nibati ba mo sa ilang pag-antos? Nibati mo? Palit mo is BF Dam. Ang akong challenge, 500 ramani, palit mo usa ka slot, usasad ka slot sa CTUMM on or before November 1. Kanang November 1, All Saints Day. Aron maliwatas atong mga santos, mubati ta sa pag-antos sa atong isig katao. Mubati ta. Mao nang kita dinhi bago pa sa tang nakapanghatag og mga bugas nga tag 5 kilo packed rice ngadto sa ato sa mga kabus kaing pamilya, niabot og mga 3,000 kapin ka pamilya ang atong natagaan. 5 kilo ra na
Pero daghan kay nagpasalamat nga nihayag ang naong, Father, salamat in taon sa bugas. Nakusos 5 kilo perti nilang pasalamat. 5 kilo ra. Pero dako na kay nagmeaning nga magaan-gaanan ang ilang pag-antos. Sige, praktisan ko no natog himog desisyon. Mga asawa nga ni aron dinhi, kinsay mo promise ninyo nga gikan karon din agid mo magyaw-yaw sa inyong bana, inyo gid silang antoson hangtod sa November 1. Taas ang kamot. Nang di na gyud magyaw-yaw. Ha? Wa gyud kutob ra November 1, wa ko magingong dugaya. Sus, grabe ha gid ninyo kayawan on gid ay no. Sige na lang, mubawi-bawi lang tas mga bana, gikan karon Domingo ha hangtod November 1. Kinsa ninyo ang mo promise nga di gyud mo masuko, di mo magyaw-yaw sa inyong mga asawa, inyo ra gyud silang antoson. Taas ang kamot. O tanawa, di ba mas arang-arang ang mga bana na 5 kabuok, 5 kabuok. Auditos babaw na pa de, 7 na. Ano, ni 8 na, siyam. Apas-apas naman lang mo diha. Pero may na lang ang mga bana kay ni desisyon, mga asawa, wag yun. Bahala mo diha. Sige na lang, ari na lang tas mga ginikanan. Gusto ninyong luwason ang inyong anak. Maluwas na sila sa inyong pag-antos. Kinsa ninyo dinhi mga ginikanan, sugod karon kutob November 1, din agad mo magyaw-yaw, din amo masuko sa inyong mga anak. Taas ang kamot. Wow! Abot yung mga 8 sad kabuok. Very good. Mga igsoon, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Kanus amanta magpakitag pagsalig sa Ginoo, matod pa ni Kristo, imna ninyo ang kupa sa pag-antos. Nya kung inyo na ning imnon, ako mong tagaan og himaya og mahimayaong kinabuhi.